pwede mo dato, kay ang silingan masuko. Ang ilang mga baba, bisan unsa ray giyama-yama, imbis kita na ning kamot, ilahi nung untang iduot, kay masuko gyud na sila kung muasan suta. Lisod ning Pilipino, daghang chismos sa chismoso, hilabtanan kaayo kung unsa man ang diskarte nimo. Wala ra ba sila'y amot sa ato ang mga naabot? Kung masuya man aw suya lang, lalapad ra ng agtang. Ay buot amo ang kwarta ni, ug kami na ning kamot ani. Kung gastuhon man namo ni, wala na kay pake. Hala, imbis hapit na unta ko mo dato, ako ang malanggi cancel kay sila masuko. Kay ubos ra ila ang panglantaw nato, hadlok silang malabwan piling ra pa dato. Hala, imbis hapit na unta ko mo dato, ako ang nalanggi cancel kay sila masuko. Kay ubos ra ila ang panglantaw nato, piling ra ba dato. Amo ang silingan, kita lang yun ang bantayan. Bisan pag sa Facebook man, libakon yun ta ug taman-taman. Nya kung mag-post ng ganita sa achievements nga nakuha, gatuyok-tuyok na ilang mata, ang baba gayam it pa. Di ta pwede mo dato, kay ang silingan masuko. Ang ilang mga baba, bisan unsa ray giyama-yama, imbis kita na ning kamot, ilahi nung untang iduot, kay masuko gyud na sila kung muasan suta. Ay buot amo ang kwarta ni, ug kami na ning kamot ani. Kung gastuhon man namo ni, wala na kay pake. Hala, imbis hapit na unta ko mo dato, ako ang nalanggi cancel kay sila masuko. Kay ubos ra ila